Hi guys! Welcome back again sa ato ang channel. Balik karon guys, mo share ko ninyo og detailed cost estimate sa tiles, no? So tanaw-tanaw sa lang ta guys. So atuan ang sukdon gikan didto. Taman didto aron makuha nato ang length. Diha pod sa corner ana. Taman po didto aron makuha po nato ang width. Kanya equal ram ni sila ato. So kung magkuha tag area, length times width. So ang atong width is equal to 3.3 meters. Ang atong length 6.3 meters. So ang area sa floor is equal to 3.3 meters times 6.3 meters equals 20.79 square meter. Ang area sa tiles equals, ang atong gamiton is 600 millimeters by 600 millimeters or 0.6 meters by 0.6 meters. So ang iyahang area, ang area sa tile is equal to 0.36 square meter. So para makuha nato ang number sa tiles, ato ang i-divide ang area sa floor 20.79 square meter divided by 0.36 square meters equals 57.75. So mag-add ta og 5% nga allowance for wastage. Allowance wastage kay di man gyud kalikayan nga mga nay mabuak nga tiles. So i-assume na lang nato nga 5% tong mabuak. So ang 5% sa 57.75 is 2.89. So ang total nga tiles, total number sa tiles is equal to 60.64. Sum ano nilang duha. Say 61 pieces. Atong i-round up. 61 pieces of 600 mm by 600 mm tiles. Karon atong estimaton kung pila ka tile adhesive ang atong magamit. Kanang tile adhesive mao na alternate sa bus o sa semento sa una. Sa una ang gamiton kasagaran mag-ayag ka og bus nya pagkahuman ihalo nimo sa semento unya mao na ipapilitan nimo sa tiles. Karon naa na tile adhesive nga gitawag. Mao na siya ipapilitan sa tiles. Imo ra na siyang haluan og tubig unya inig mahimo na siyang mura og paste. Ibutang nimo sa floor unya mao na nay pilitan sa tiles. So mao ni tile adhesive mga master. Ang iyang brand Brute. So naay daghang brand nga tile adhesive pero kini na lang ito ang ulit ko yung mga available para may bawang ito kung pila yung coverage ani sa kada tiles. Ato talawon sa likod na yung nakasulat na ang coverage area. So approximately 25 kilograms. Kini siya 25 kilograms man siya. So coverage area
of the tile is, makita nimo 7 to 8 square meters of ceramic tile depending sa condition of the substrate. So kung rough kayong substrate, mas daghan siguro. Kung dili rough, mas gamay-gamay ang siguro ang magamit. Para makuha nato ang total number of tile adhesive, atong i-divide ang area sa floor divided by 7. So 20.79 divided 7 equals 2.97. Say 4 bags. Atong allowance nan og usa ka bag. Tile grout. Naay tile grout ang usa ka pack 2 kg tag 60. Ang coverage niya is 8 square meters. So aron makuha nato ang number of tile grout pila ka boot pack, ato ang i-divide ang floor area 20.79 m square divided by coverage area sa grout per pack is 8 square meters. So 20.79 divided 8 is equal to 2.6. Say 3 packs. So ang atong tile grout magikinahanglan is 3 packs. Ang atong labor, natay usa ka skilled worker o usa ka helper. Ang usa ka skilled worker o usa ka helper makahumana og 6 square meters per day. So aron makuha nato kung pila ka number of days, atong i-divide ang floor area divided by 6. So 20.79 divided 6 is equal to 3.47. Say 4 days. So 4 days. So ang floor area nga 20.79 mahumana within 4 days. Kung naatay tao nga usa ka skilled worker o usa ka helper. Ang tools nga atong gamiton ani grinder o grinder blade. Kung naa kay grinder o blade, pwede na nimo i-X. Pero i-assume na lang nato nga wala ka. So mag-rental. Cost estimates. Ang nakuha nato nga mga materials, ang ceramic tiles 600 by 600. Ang nakuha na ito nga quantity is 61. Ang sa tile adhesive, 25 kg. Ang nakuha na ito nga quantity is 4 bags. Ang tile grout, 2 kg per pack. Ang nakuha na ito is 3 pieces, 3 packs. Sa atong labor, natay usa ka skilled worker o usa ka helper. Unya, mahumani sila og 4 days. Kunya ang tools po nato, angle grinder, ato na lang ning ibutang nga magrenta og 2 days kay ilatag sa lang nato tiles daan tanan, unya na nato pamutangan ang mga siruho kanang mga kilid aron 2 days sirit na lang ta sa pagkat. So 2 days na lang atong rental. Kunya atong angle grinder blade usa ka buok. Atong i-assume nga 1 blade every 100 since 61 naman ang atong tiles, so usara ka grinder blade ng atong magamit. So ang price sa assuming 190 ang usa ka tiles, so 61 times 190 is equal to 11,590. Ang atong tile adhesive 4 times 250 is 1,000. Ang atong tile grout 3 times 60 180. Ang atong skilled worker upat ka adlaw times 450. Ang atong helper 4 days times 300. Atong angle grinder 2 days times 200 400. Ang atong blade 1 times 250 cost 250. So ang atong total
overall total is equal to 16,420. So kung magpa-tiles ka, o ang area niya 20.79 square meters, ang atong approximate nga magastuan na or estimated cost is 16,420. Kung wala na mo gipakontrata, mao na ang imong price. Pero kung imo nang gikontrata, naapay patong na nga profit sa kontraktor og tax.